mapansin ninyo kanang linya-linya sa inyo mga panit kan nakulangan mo collagen ana. So pag ginatikan nimo na collagen kana sila manginat ng imuhang mga badlis-badlis, oh magbata, mag-fair, maghamis ang imuhang panit. Ang vitamin C mang good, isa siya ka energy booster. Tapos pag si vitamin C isagol nimo kay glutathione, mas taas og absorption ang glutathione. Kaya kung magpuyog ng tatlo, mas epektibo. Kaya dapat subukan nyo. Ito ang Joy FM. Joy FM, ang music station ng Yaki Broadcasting System. Sa Kinabawan City, 105.7. Joy FM. Oras sa Pilipinas, 3 minutos o man milabayang alas 5 sa buntag. Time checks brought to you by Ally Resort and Hotel. Your home away from home. Laging subaybayan ang programang maghahatid ng mga sariwang balita. Talakayan ng mga napapanahon at nagbabagang issue ng ating pamayanan. Programang mag-uugnay ng mga mamamayan at ng pamahalaan. Ito ang Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Alamin natin ang tinig mo, tinig ninyo, tinig nating lahat. Tinig ng bayan. Tinig ng Bayan. Dito lamang sa 105.7 Joy FM. Tinig siglap sa adlaw, sa sayo sa kabuntagon. Masugunta ang kantao, maning kalibutan. Dayan-dayan ang sana, higmat ang akalanggaman nga nanagawi ning kabukiran. O sa kamayong bunda ganin yung tanan, dayon ganin sa inyong durumanon ang Tinig ng Bayan ng News and Public Affairs Program sa Yaki Broadcasting System. Kamusta mga higala karong adlaw ng Huwebes, pesa 22 ning buwan sa Hulyo tuig 2021. Sa atong mga kaigsunan karon sa lain-lain nga mga dapit, nganha sa ilang mga panimay karong mga buntaga, nagaandam og nagahikay na halang sa ilang kalanunon karong buntaga sa kamayong buntaga ninyo. Oga, o sa kamayong buntag usab sa mga gahigda paron ha. Wabahing bangon nga na sa ilang higdaanan. Kini si Tinig 43 sa Jan Andro Tabugok maguban kita gikan alas 5 hangtod alas 6 karong buntag. Sa paghatag ninyo nining mga taho nga angay ninyong masayran karong adlaw. O sa kamayong buntag ha, sa mga kaisunan nato mga mag-uuma, mga mamumo. Mga kaisunan usab nato karon nga mga drivers o mga tenderos-tenderos nga nasa nagkaraiya nga mga merkado publiko o mga syempre mga tindahan nga nasa kabarangay na. Maayong buntag ninyo dayon nga hisa inyong turumonon. Igala tangin ninyo mga detalye ining atong mga headlines karong nga buntag ha. Headlines. Sa atong nga balitang lokal tangin ninyo mga detalye. Headlines. Usa ka minor de edad nga sospeko no sa pagpangawat og motorsiklo sikop dito sa May Arakan North Cotabato. Samtang sentineling alang sa tanang mga baboy sa mga ASF affected areas dinhi sa North Cotabato posible nang masugdan. Samtang sa atong balitang probinsyal at ang ninyo mga detalye ining atong balitang probinsyal karapuntag. Duha ka Indonesia national nga may connection kuno sa mga terorista nga grupo batay human man laban sa mga pulis dito sa May South Cotabato. Samtang 13 anyos nga binatilyo sikop human nga nakit ang nagtakin sa bagang ihap sa armas dito sa may probinsya sa Maguindanao. Sa atong balitang nasunod natin ninyo mga detalye. Delta variant sa COVID-19 na mas makatakod gayod sigona sa pinakabagong pagtuon. Samtang mga vaccination sites sa gidagsang karon sa daghang mga gustong bakuna karong panahon na sa taguan. Samtang sa atong balitang international. South Korea target karong mabakunahan ang kapin 10 million ka mga individual dito sa ilang nasod. Samtang Pfizer-BioNTech magahimo o COVID-19 vaccine sa dito sa Africa. Kinaguban pang mga taho unya sa atong pagbalik atong ihatagan ninyo mga detalye human lamang ining pipila sa atong mga pahinumdom.
Tutukon na sa imong orasan, 9 minutos na human milabay ang alas 5 sa buntag. Himsog kaayo ang papa ni Lorena Kunanan nga si Felipe, taga Matutungan, Santa Cruz, Davao del Sur. Tungod kay nagamaintain siya sa pagtumar sa Yaki Herbal Capsule ug kadunay pud dagapanghaplas sa Yaki Liniment Oil. Kanang maintain niya sa blood niya ba? Kaang Yaki Oil, Yaki Capsule, naplas niya taga gabi bago siya matulog. Okay na kay kuya, bisa tiguwang na sa ilang gihapon. Yan ang Yaki Herbal Capsule ug Yaki Liniment Oil. Mas epektibo, dapat subukan nyo. Mapalit ka na sa mga butika. May multiple antioxidant properties sa mga sangkap ng Kopiyaki 7-in-1. May sapat na nutrients mula sa mangosteen, Korean ginseng, agaricus mushroom, honey at kape. Sa bawat higo po ng Kopiyaki 7-in-1, kakaibang sigla ang iyong mararamdaman. Ito ang pinatunayan ni Roger Dadivas ng Matina Applaya, Davao City. Ganahan po ako sa Kopiyaki, gustong-gusto ko siya. Masarap siya kasi maganda yung ano ko sir, yung pang-relaxin ng ano ko sa pagiramdam ko, gumagaan. Tapos ako inaantok sa duty ko. Yan ang Kopiyaki. Mas epektibo, dapat subukan nyo. Basta Kopiyaki, yummy! Nakatabang ang pagtumar sa Bilunga Gold Herbal Capsule ni Freda Dagatan, taga Davao City, kay ni-normalize ang iyang menstruation. Ang ginainom gano'n nyo? Bilunga Gold. Anong nagatumar mo ang Bilunga Gold, ma'am? Ako'y kuan, mayoma. So far sa akong observation is kanang nag-regular na din ako ang menstruation. Mao ka na ang Bilunga Gold Herbal Capsule. Mapalit sa mga butika. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan sa 105.7 Joy FM. Oras sa Pilipinas sa 10 minutos na human milabay ang alas 5 sa buntaga sa atong mga taho karong buntaga alang sa atong balitang international. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Target garon sa South Africa nga mahatagan sa vaccine sa COVID-19 vaccine ang ana sa 35 million sa kinatibuk ang 60 million nilang populasyon hangtod karong adlaw sa Pasko. Matug ang Parliamentary Committee Nicholas Crisp nga pagpugso nila nganha sa ilang pagpaningkamot nga maabot ang nasambit nga target bago motapos ang tuig 2021. Nagapadayon karon ang ilang ginahimong pagpabakuna sa daghang mga dapit dito sa ilang nasod. Gipasarmatan usab nini ang daghang mga nasod palibot sa tibuok kalibutan nga naghatag ganila sa mga bakuna. Alas 5:11 ang atong oras. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Sa laing bayang gisugdan na sa Pfizer BioNTech ang paghimo COVID-19 vaccine dito sa South Africa. Ang naasoy nga lakang ang usa matod pa sa pagpaningkamot aron makabaton og igong doses ang African continent sa musunod nga mga tuig. Kung kini mamahimong fully operational na, gilaumang makahimo kini o ganaa sa 100 million doses sud lamang sa usa ka tuig sigon sa nasambit nga kumpanya. Sigon sa Pfizer BioNTech nga mipirma na sila og letter of intent sa BioVac Institute sa Cape Town. Alang sa pagbalhin sa teknolohiya o pagbutang sa mga equipment, ingon man ang pagpatigayon sa manufacturing activity. Magikan na matod pa ang mga raw materials sa dito sa may Europe o pagasugdan ang paggamit diin, pagasugdan ang paghimo sa mga bakuna, karong umaabot matod pa ang 2022. Nanihimong us-us ang vaccination rate sa dito sa kinatibukang mga nasod dito sa African continent. Kung asa aduna o anaas sa 20 million katao lamang ang nabakunahan sa kinatibukang 1.3 billion ka populasyon. Sigon sa datos sa World Health Organization. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Alas 5:13 ang atong oras samtang dugang tudling sa atong mga taho karong buntaga. Mamahimong sarado ang US sa Canada ug Mexico hangtod karong Agosto 21 matud ang US Homeland Security Department nga ilang gipalawig sa usa ka buwan ang pagbawal sa mga non-essential travelers gikan sa nasambit nga nasod. Nauna nga gitugdan sa Canada ang fully vaccinated US visitors sa gikan ni adtong Agosto o gikan karong Agosto 9. Magpatigayon sa dugang pulong ang White House para pagtun-an ang pipila ka mga travel restrictions
Tungod matod pa sa pagtaas garon sa ihaba sa kaso sa Delta variant sa COVID-19 na dito sa ilang ginsakpan. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Alas 5:30 ang atong oras samtang walang tudling sa atong balitang international garong buntaga. Ipatuman garon sa nasod France ang bagong COVID-19 health pass tungod sa pagtaas sa kaso sa Delta variant. Tungod nini gikinahan ang magpakita mga tao sa ilang proof of vaccination, negative COVID-19 test o ang pamatuod nga naayo sila sa COVID-19 bago makasood dito sa mga museums o ingonman mga sinihan. Baga sulayan matod pa sa mga magbabalaod nga ripasuhon ang ilang pulisiya aron nga mapalawig ang paggamit nini hangtod Agosto para sa gusto nga musood nganha sa mga cafes, restaurants o mga shopping malls. Ipatuman ang nasampit nga vaccination health pass human nga nakapatik og 18,000 ka mga bagong infections sud lamang sa usa ka adlaw. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Ara sa Pilipinas, alas 5:14 na sa buntag kaduang langkob sa atong balitang international karong buntag. Sa atong pagbalik, mga balitang nasyonal, atong ihatag ninyo human lamang inipipila sa atong mga pahinumdom. Talakayang pangsakahan. Tinig ng bayan. May buntag sir, ako dahil si Boy Negro, taga Matalam yung Bugasong. Isang maya ni sir na kaya mga manok na namatay na. Isang maying tambalani, ay sa isa nakasakit, isa na namatay. Isang maying tambalani sir. Alam mo, ang manok ang daming sakit. Ang manok, ganito yan. 10 days old, gamitan mo ng B1N1 vaccine using killed vaccine. 2 months, gamitin mo rin ng Lasuta-NCD vaccine. 3 months old, Lasuta-NCD vaccine live pa rin. 4 months old, NCD vaccine killed vaccine. So, killed vaccine, last vaccination kasi 4.5 months old start mag onset na ang liyeng mangitlog na ang manok. Para sa Tinig ng Bayan, ako si Dr. Dominador G. Cabrera, Assistant City Veterinarian. Talakayang pangsakahan, Tinig ng Bayan. Alas 5, this is Ice na sa buntag. Unsa bagil kining organic, organic foods o produktong organic. Ang organic foods, mas puno sa nutrisyon, puno sa antioxidants. Walay synthetic pesticides, walay antibiotics, walay harmful chemicals. Sa laktod, ang organic products healthy kini. Kay natural ang pagpatubo sa mga livestock o ang proseso nga gigamit niini. Ug asa ka makakita o organic farming sama sa livestock. Sa 3P Farm, dinhi ka makakuha o authentic organic products sama sa organic eggs, cow layer, native og free-range chicken, itik, bibi, pato, peking duck, pugo, pavo, kanding, karnero, baboy. Niyasam sila ilamian nga organic chorizo og organic tocino. Og sa mga special nga okasyon, pwede sa magpa-lechon og organic. Lechon baboy, lechon karnero, lechon kanding, lechon pavo. Pwede sa kamupalit og mga livestock breeders. Basta organic ang hisgutan. Sa 3P Farm, mga tuta. Para sa inyong pangutana, text or tawag sa 0921-630-637, 0930-961-3244. Sa 3P Farm, tanan organically grown. 3P Farm, naa sa Puro Kauswagan, New Bohol, Kidapawan City. Han, naunsa sa naman yung panahon ron, uy? Dagahan ang naggalisod tungod sa epektos pandemic. Apil pod kita. Han, ayaw pa stress. Kay musamuta o galisod. Kaya ang stress raba, mauka na ang makapahinay sa ato ang pangdepensa. Diao, gitimplahan tika og Okira Coffee. Uy, salamat han. Wala na tay mahimuhan. Kung dili, pabaskugo nato ang atong kaugalingon. Uban sa pagsalig, na mahuman raning tanan. Kalami pa di ay ning Okira Coffee han. Makapabaskug yun di ay. Korean Red Fennex Ginseng ang nagunang sagol sa Okira han. Dunay mangosteen, maong makabaskug. Dali na han. Baskug na ko. Kana ba? Nagapangita ka ba og kabayo? Ano na kay kabayo? Pero wala kay tiggalam? Gusto ba ka makakaton mo sakay og kabayo? Gusto ka bang bansayon ang imong kabayo? O bansay na ang imong kabayo? Pero adunay dili mayong kinaiya nga kinahanglan tarungon? Gusto ba nimong suwayan mag-trail ride sakay sa kabayo? Kung oo, ang imong tubag sa bisan-asa nga pangutana, tawagi o pag-text sa 0929-794-1513 o adto sa 3P Farm nga anaa sa New Bohol, likod lamang sa LI o Yaki Compound.
Ang 3P Farm ay tumatanggap na ng enrollees para sa horse riding lesson. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan sa 105.7 Joy FM. Ara sa Pilipinas, alas 5:19 na sa bundaga. Sa mga detalye sa atong mga balitang nasudnon karong bundaga. Ipaniguro karon sa PNP Administrative Support sa COVID-19 Task Force nga andama sila sa worst case scenario kung ugaling o kini human nga kumpirmadong aduna na COVID-19 Delta variant din sa nasod Pilipinas. Maayong PNP Deputy Chief of Administration og ASCOF Commander Lieutenant General Joselito Vera Cruz. Iga na yun ini nga andam ang ilang quarantine, isolation or treatment facilities kung ugaling kalit nga musutoy ang COVID-19 cases dinhi sa nasod, particular nga sa ilang hanay. Matod kang Vera Cruz nga importante nga mamintinaha ang nasambit nga mga pasilidad. Aron matod pa nga adunay kaduan ang mga kapulisan nga mamahimong confirmed positive COVID-19 patients. Kung ugaling mo sampa na ang dili maayong senaryo, hilabi na karong aduna na Delta variant dinhi sa nasod Pilipinas. Alas 5:20 ang atong oras. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Sa laing bahin, 97% nga mas makatakod ang Delta variant kumpara sa original nga strain sa COVID-19 sigon sa usa ka infectious disease expert. Matod kang Dr. Ronjen Solante, head sa Adult Infectious Disease Unit sa San Lazaro Hospital dito sa Manila, nga ang viral load sa Delta variant ang ginatansyang anaa sa 1,260 ka beses nga mas taas kumpara sa usa ka kumpara sa ubang mga strain sa COVID-19. Buot pasabot, mas daghang virus ang ginalugwa nining maong strain kumpara sa ubang mga variants of concern. Pamatuod nini ang usa ka individual nga natapdan nining Delta variant ang kaya nga makatakod o ganaa sa 4-8 ka tawo. Inon gipaniguro ni Solante nga ang tanang COVID-19 vaccine sa dinhi karon sa nasod Pilipinas ang adunay emergency use authorization ang epektibo sa bisan unsa mang variants sa coronavirus. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Alas 5:21 ang atong oras, samtang sulaing bahin di pa mapunting karon o madeklara karon sa Department of Health kung DOH ang local transmission sa masa makatakod nga Delta variant sigon ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere. Kinibisan pa man gikan ayon ni Dr. Ronjen Solante sa laging handa briefing, posibleng nikatag na ang nasambit nga variant din sa nasod Pilipinas. Sigon ni Vergere, kung ugaling ilang ideklara ang local transmission, buot pasabot nini nga adunay linkages na tali sa usa ka individual nga napagan sa variant sa coronavirus. Apan sigon ni Vergere, di ba nila direkta nga madeklara nga aduna na local transmission sa Delta variant dinhi sa nasod Pilipinas, tungod nga ang nakitaan lamang sa Delta variant mao ang mga mipapauli nga mga OFWs. Og sa karon anaa pa sa testing ang mga individual nga una na nila nga nakasalamuha nga na sa ilang pag-abot dinhi sa nasod. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Alas 5:22 ang atong oras, samtang dugang tudling sa atong mga taho karong buntaga at kita nganhi sa taho nga nganhi sa politikanhong kalibutan. Wa matupay pagbasol si Senator Aquilino Coco Pimentel III sa pagsuporta nini kang Presidente Rodrigo Duterte niadtong 2016 elections. Gikan ayon ini nga nag-celebrar sa PDP Laban Party ang ilang hugpong human matud pa sa malampuson nga pagkadaog ni President Duterte ni atong milabay nga eleksyon. Suportado matud pa sa maong opisyal ang partido o ingon man ang mga maayong programa ni Duterte gikan atong 2016 hangtod 2022. Si Pimentel ang maoy pangulo sa partido ni anang midagan si Presidente Rodrigo Duterte. O kini matud pa mikanaog ganha sa iyang posisyon ni atong Disyembre. O gagipuli ni ini si Senator Manny Pacquiao. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Alas 5:23 ang atong oras, samtang dugang tudling sa atong mga taho karong buntaga.
Nagapalugwa karon sa pahinumdom ang National Disaster Risk Reduction Management Council kon NDRRMC sa mga residente nga nanimuyo nga na sa mga dapit nga anaa sa red o orange warning tungod sa balayong pagbuho sa ulan dala sa bagyong Fabian. Subay sa gipalugwa nga weather advisory sa Weather State Bureau ang probinsya sa Bataan o Zambales sa anaa sa red warning kung asa posibleng makasinati sa seryosong pagbaha. Ilabi na ang flood prone area samtang ang Metro Manila o Cavite ang anaa sa orange warning zone kung asa mas taas usab ang posibilidad nga adunay mga pagbaha o pagdahili sa yuta. Anaa sa yellow warning zone usab ang mga probinsya sa Tarlac, Pampanga, Batangas o Bulacan. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Ara sa Pilipinas alas 5:24 na sa buntaga. Karon ato nang pagadawaton kining taho alang sa atong panglawas. Anaa sa linya si Tinig Do sa Lulu Iluswa. Tinig pangkalusugan. Tinig ng bayan. Mga higala, ang maayong panglawas mauna ang kayamanan nato. Kumbaga, yaman ang kalusugan, ingatan. Health is wealth. Mao'y kayamanan. Sa atong tinibuok kinabuhi, muna ang ginaingon nga health is wealth. Mauna, mauna, balik-balik. Kay magkunsa man ta, ang kadaghan sa imong kwarta, kung doon na kadaghan balatian, dili ni mo ma-enjoy ang imuhang life, di ba? Aron mo mahimong himsog kita, o sa higani, isagway kwarta, basta kay himsog, okay lang. Aron himsog ta, daghan sa mga butang nga, dapat nato himuon. Apil na diha ang eksaktong kaon. Naano po ning kaon ba? Eksaktong kaon lagi pero tanawa on yan sa'y bawal. Eksaktong pahuway o tulog. Exercise o pagtumar. Siyempre, mauna ni atong ginihusgutan permi ang Yaki Herbal Capsule. Isip o sa ka-food supplement kay makapakusog man kini sa ato ang immune system. Dako ang matabang sa exercise, aron ang atong lawas magpabiling aktibo usab. Pinaagi niini, mapagawas nato ang mga dautang elemento ang anisod sa ato ang lawas pinaagi sa singot, mga higala. Kaya anang singot, mugawas gihapon di ang mga daotang espiritu sa atong lawas ba? Kanang mga sakit-sakit. Kaon-usab sa eksaktong kalan-onon, mga higala. Kanang dili kulang, dili pud sobra. Tungod kay ang atong lawas, nabuhi tungod sa enerhiya, gikan sa atong mga ginakaon o ginainom. Apan kay dili man tanan nutrients atong makuha sa atong mga ginakaon, maong importante nga, mutumarta sa Yaki Herbal Capsule. Saktong pahuway o katulog. Ang pagtumar sa Yaki Herbal Capsule, katulog sa usa adlaw, dunay dako nga kontribusyon aron molami ang atong pagkatulog og imintina ang himsog natong lawas pinaagi sa pagtulog, ma-repair ang mga internal organs. Dako usab ang trabaho sa Yaki Herbal Capsule kay ibalanse niya ang ato ang blood pressure og sugar, pakusgo niya ang immune system og batukan niya ang lain-laing mga sakit. Dunay eksaktong bitamina o minerals aron magpabiling himsog ang atong lawas. Teka muna, basig magpirmi na lang pod mo katulog, di na magtrabaho, mao na ron. Mahigala mo okay ni ang rason nga nung pirmi ka muna mo ginaimbita nga magpadala sa inyo ang mga pangutana o di ka mga kasinatian sa ato ang mga produkto. Padala sa numero 0928-6767031. Para sa Tinig ng Bayan, ako po si Kalulu Eluspa. Balitang Pangkalusugan. Tinig Pangkalusugan. Tinig ng Bayan. Daghang salamat Tinig Do sa Lulu Iluswa. Oras sa Pilipinas 27 minutos human milabay ang alas 5 sa buntag. Sa atong pagbalik, mga balitang probinsyal, atong ihatag ninyo human lamang ining pipila sa atong mga pahinumdom. Anyong haseyo! Gusto mo bang mag-abroad sa bansang Korea para iwas ma-scam? Tunguhin ang tanggapang makakatulong sa'yo, ang Flycor Korean Office. Flycor Korean Office. Mahalaga ang government-to-government processes at POEA hired. Dito, tutulungan ka ng Flycor Korean Office. Bawat taon, libo-libong Pinoy worker ang kailangan ng Korea. 100,000 pesos pataas ang buwanang sahod at maraming benepisyo pagkatapos ng kontrata gaya ng SSS, separation pay, return cost of insurance at departure guarantee insurance. Para maiahon ng pamilya sa kahirapan, lumapit sa Flycor Korean Office dahil nagpapahiram sila ng cash assistance matapos na ikaw ay pumirma ng kontrata. Maximum of 50,000 pesos with zero interest. O, ano pa ang hinihintay mo? Tara na!
sa Flycor Korean Office na matatagpuan sa 3rd Floor Central Marketing Building, Quezon Boulevard, Kidapawan City. Maririn silang makontak sa cellphone number 0926-267-8178, 0970-071-8530 at hanapin si Ma'am Jim para matutunan ang mga legal na proseso lumapit sa Flycor Korean Office. Nagbibigay din ng libreng orientation. Healthy products ba ang hanap mo? Yaki Grocer ang dapat puntahan mo. Available sa Yaki Grocer ang lahat ng produkto ng Yaki. Meron din silang tuna products tulad ng panga, belly, portion at tuna stick. Sa Yaki Grocer, makakabili ka rin ng squid rings, pompano, bagaybay, bangus, seafood, fishball, organic egg, organic pork and chicken meat. Kaya tara na sa Yaki Grocer dahil may dry goods na rin sila. Tumatanggap din ang Yaki Grocer ng short order for takeout. Yaki Grocer is located at Quezon Boulevard, Kidapawan City beside Avon. Ang iniinom mo, dapat hindi basta tubig lang. Kailangan ligtas at malinis ito. Magpa-deliver na sa sulit na presyong 35 pesos per gallon and 3 gallons for 100 pesos free delivery pa. Protektahan ang buong pamilya. Uminom ng ligtas at malinis na tubig. Ang Yaki Purified Drinking Water. Para sa inyong orders, tumawag sa telephone number 064-572-3738 or cellphone number 0912-326-8160. Yaki Purified Drinking Water. It's safe, clean, and refreshing. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan sa 105.7 Joy FM. Oras sa Pilipinas sa 30 minutos uman milabay ang alas 5 sa buntag. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Sa mga tunding sa atong balitang probinsyal karong buntag. Tinig ng Kanayunan. Tinig ng Bayan. Daho, gikan na dito nga dapita sa may Misami sa Oriental. Nang Kanayunan. Prioridad garon sa gobyerno ang paghatag sa COVID-19 vaccine sa dito sa Region 10. Ilabi na sa Cagayan de Oro o Hingog City karong buwan sa Hulyo o Agosto. Mingon si Philippine Vaccine Czar Cardito Galvez Jr. nga kinahang ng mapaspasan ang pagbakuna dito sa rehiyon aron na masanta ang posibleng pagkuyanap sa Delta variant sa COVID-19. Gipasalig ni Galvez nga ilang suportahan ang daily vaccination capacity sa Cagayan de Oro o Hingoog City. Samtang may hatag katinawan si Galvez kung nganong wala ni paubo sa enhanced community quarantine kung ECQ ang Misamis Oriental o gipunting lang ang Cagayan de Oro o Hingoog City. Mingon si Galvez nga pulisiya sa IATF nga calibrated ang pag-imposar sa quarantine restrictions ilabi na sa mga dapit nga apektado sa COVID-19 Delta variant. Samtang dugang tudling sa atong mga taho karong buntaga, taho gikan na ditong dapita sa may uluhang bahin sa Mindanao. Gikan na yon karon dinha sa may local government unit sa Davao o gitino ni Davao City Mayor Rodrigo o Inday Sara Duterte Carpio nga wala ipatumang travel ban nganha sa mga biyahedor nga gikan sa Northern Mindanao, partikular sa Cagayan de Oro City. Tipig lamang kinihuman ang baguhay pa lamang nga anunsyo sa Department of Health kung DOH nga adunay na-detect nga 16 ka mga kaso sa mas makatakod nga Delta variant sa nasod. Kalakiba nini kadto nga na-detect dito sa Cagayan de Oro City. Gipahibalo sa ba sa ahensya nga 11 sa 16 ka mga naka o gika report nga nagkadaiyang rehiyon sa nasod. Din 5 ang natala dito sa may Cagayan de Oro sa Misamis Oriental. Duruha sa may National Capital Region o duruha usab dito sa may Region 3. Apan na gipailaw na sa test dito sa NCR. Usasaba sa mga na-detect dito sa NCR din namatay ng pasyente kaniadtong Hunyo 28 ning tuig kasamtangan. Gitataw sa mayor nga wala sumala pa special instructions sa kalabot sa mga sumbanan nga gipatuman sa mga utlanan aron malikayan ang Delta variant nga makasud dito sa may Davao region. Gitataw sab niini nga ang mga biyahedor gikan Luzon o Visayas ang gitambagan nga mupailam gayud sa swabbing. Subli sab nga gibutyag sa mayor nga ipatuman pagihapon ang minimum health public standards sama sa pagsuot sa face mask, social distancing o gaingon man paghugas nganha sa mga kamot.
sa matag individual. Oras sa Pilipinas, alas 5.33. Tinig ng kanayunan, tinig ng bayan. Karoon natong sayron ang mga panghitabo sab o mga development ditong Dabida sa may Davao Oriental. Atong dawaton ng signal gikan sa Joy FM sa munisipyo sa Caraga. Ana sa linya si Tinig 12 Jeline Seban. Tinig ng kanayunan, tinig ng bayan. Ka-andro gikaguol ko ron sa Caraga Municipal Police Station ang sunod-sunod na natalang rape cases din sa munisipyo sa Caraga sa milabayng duha ka bulan. Malapas sa Caraga Municipal Police Station Community Relation Affair Officer Mayat Kapupot nga wala nagkulang sa pagpahimang no. Ang mga otoridad sa tanan nga likayan ang pag-abuso sa mga kababaihan ingon man sa mga minor de edad. Usa sa nakitang hinungdan sa mga otoridad sa mga kaso mao ang social media impact sa mga kabataon-unan karon tungod nga halos tanan nga mga minor de edad adunay account sa mga platform kung asa dito na ang mahimong komunikasyon. Busa panawagan karon sa Caraga Municipal Police Station sa tanan, labi na sa mga ginikanan nga kanunay nga pagagahinan og oras ang mga anak aron nga masuta ang kahintang niini ug masayran ang gipambuhat sa mga anak. Dugang pa nila na kung adunay mamatikdan nga susama sa mga kaso, ihato dayon sa awtoridad aron matagan og aksyon sa hinanaling panahon iglikayan ang kahadlok tungod kay buhaton sa awtoridad ang tanan aron nga maprotektahan ang mga biktima. Nasayran nga sa Davao Oriental ang munisipyo sa Caraga ang nakatala og pinakadaghang kaso sa rape karong tuig. Sa pagkakaroon, padali ng imbestigasyon sa Caraga Municipal Police Station sa maong kaso kauban ng mga personahe gikan sa Department of Social Welfare and Development o DSWD. Sa Pikas Bahin, sa Pikas Probinsya, personal gayod na gitsek ni Davao de Oro Governor Tyrone Uy ang mga bagong abot ng bakuna sa Provincial Health Office kagahapong adlaw. Mikabat sa 43,000 kadoses sa Johnson & Johnson's vaccine ang gidawat sa Gobernador gikan sa Department of Health. Ang mga bakuna, i-distribute kuno sa mga munisipyo sa probinsya o tagaan ng prioridad ang mga senior citizen na dili pa kuno bakunado. Sa ulahing provincial IATF meeting, nagbasag resolusyon ang Davao de Oro nga naghangyo kay Secretary Galvez Vaccine Tar nga magahin o magahin magdugang bakuna sa mga areas na ipailawang sa modified enhanced community quarantine kung asa na apil ang Davao de Oro o sa pagkakaroon padayong gihapon ang pagtaas sa kaso sa COVID-19 sa maong probinsya. Para sa Tinig ng Bayan, Tinig 12, Jeline Siban. Tinig ng Kanayunan, Tinig ng Bayan. Daghang salamat kaubang Jeline Siban, gigan din ha sa may area sa Davao Oriental. Tinig ng Kanayunan, Tinig ng Bayan. Samtang dugang tudling sa atong mga taho karong puntaga atong lakbitan ng probinsya sa Maguindanao. Tinig ng Kanayunan. Na-intercept sa Joint Task Force Central ang usa ka 13 anyos nga binatilyo nga adunay dalang tag-as nga matang sa armas sa lalawigan sa Maguindanao. Matugang 1st Mechanized Battalion Commander Lieutenant Colonel Crescencio Sanchez Jr. nga nasiplatan sa ilang military checkpoint sa barangay Nabundas sa Sharifa Saiduna Mustafa Maguindanao ang 13 anyos nga nagamaneho og kuliglig. Nakuha sod sa kuliglig o traktor ang usa ka M16 na Bushmaster, usa ka M16 rifle, 38 ka mga barrel sa M16, 6 ka mga M14 na black plate, 2 ka M16 na butt plate, ingon man assorted parts sa M14 og M16 rifles, usa ka welding machine og 3 ka mga metal clamp. Ang suspect ang dayeng gida ngadto sa istasyon sa kapulisan. Dako ang pagtuo ni Colonel Sanchez nga gipanagian sa BIFF ang mga armas og gipabitbit lamang kini sa nasampit nga batan-on. Tinig ng Kanayunan, tinig ng bayan. Alas 5:38 ang atong oras sa karon. Atong sayron sa mga panghitabo ditong dapita sa may P. Palma din sa atong probinsya. Na sa linya ang atong mabtikong kauban si Tinig 11 June Villa Soto. Tinig ng Kanayunan, tinig ng bayan. Maraming salamat at magandang umaga. Patuloy ngayon ang pamigay ng mga cheque para sa mga benepisyaryo nitong STEP program o Servisyong Totoo Entrepreneurial Program
dito sa mga kabarangayan sa bayan ng Midsayap. Labis-labis ang pasalamat ng Barangay Kapitan kahapon sa Barangay Central Katingawan dito sa bayan ng Midsayap, na tapos umabot sa 87 mga residente nito ang nakatanggap ng tigda 2,000 piso bilang unang pautang ng Provincial Cooperatives Development Office of PCDO. Etong STEP program ay may eskema na mayroong walang interes na pautang. Ayon nga dito kay Barangay Kapitan Siduro Siquera, sa tinagal-tagal nitong umupo bilang isang barangay kapitan, ngayon niya lang nalaman na posible pala na marami ang makakabinipisyo dito sa step na ito, na kung saan ay mula sa 2,000 akyat sa 4,000, at kapag nabuo ang bayad sa 4,000 ay magiging 5,000 ang matatanggap ng benepisyaryo nang hindi na talaga babayaran pa. So imagine kung sa Central Katingawan pa lamang ay may 87 na, dito naman sa ibang barangay aabot halos ng 200 na mga residente ang nakakatanggap nitong mga cheque mula sa step ng PCDO sa ilalim ni Governor Nancy Katamco. Kung kaya pinaabot ni Kapitan Siduro Siquera ng Barangay Central Katingawan kay Governor Nancy Katamco ang kanyang pasalamat, dahil pinalawak nito ng gusto ang mga makabiyaya sa nabanggit na step sa ilalim ng kanyang liderato. Kung kaya hinikayat ni Siquera ang lahat naman nakatanggap bayaran itong 2,000 pesos hanggang auangat sa 4,000 para ang lahat ay makakabiyaya sa 5,000 na magiging libre na mula sa provincial government. So yan, kagabi dito ang lalakas ng mga putukan, lalong-lalo na sa maghating gabi na hanggang madaling araw, dahil nga dito sa balibalitang may itinataboy di umano ang ating mga government forces somewhere mula sa Talayan patungo dito sa Barangay Masigay sa bahagi ng Datupyang. At ang lahat nga ng mga social media contacts kagabi ay talagang gumana, dala nga nitong ang lalakas talaga mula dito sa na maririnig mula sa Midsayap side. Kung kaya't ito ay ating kinukumpirma at pinantay ang mga impormasyon mula sa 6th Infantry Division. Bagamat itong 34th IB na nakabase dito sa bayan ng Midsayap ay isa sa mga bumaback up sa mga army forces din na nandyan sa bahagi ng Maguindanao, sa kabila lamang nitong Rio Grande de Mindanao. Kung kaya't maya-maya ay ating kukunin ang mga confirmatory reports mula dito kung may nagsilikas na sa nasabing masyadong mahaba na putukan kagabi hanggang magmadaling araw dito sa aming sa bahagi dito sa P. Palma area. So yan ang latest mula dito sa amin mula sa P. Palma area. Ito si June Villasoto para sa Ang Nag-uulat. Tinig ng Kanayunan, Tinig ng Bayan. Daghang salamat ka bang June Villasoto. Tinig ng Kanayunan, Tinig ng Bayan. Una yung tudling sa itong mga tahong probinsyal karong buntaga. Tinig ng Kanayunan, Tinig ng Bayan. Patay ang duha ka mga Indonesia national nga nalambigit guno sa teroristang grupo sa buwang operasyon sa mga otoridad dito sa probinsya sa South Cotabato. Una nga namatay sa ginpatigayang operasyon ang usa ka 20 anyos nga si Johnny Orang Datang, human nakigapinusila isa mga pulis dihang nibabag sa National Highway Barangay Sulit dito sa munisipyo sa Pulumudok. Siya matod pa ang adunay kalambigitan sa arestohon unta nga miyembro sa ISIS-inspired group nga Dawla Islamiya nga si Ali Boy Nilong.
nga wanted sa kasong frustrated murder gawas sa na baton nga samad pinunsilan. Nakaipsot ang suspect sakay sa motorsiklo sa barangay poblasyon na Tupi kung asa siya na aresto. Nakuha sa kapulisan sa nahitabuan sa insidente ang tulo ka mga basyo sa 9mm sa pusil nga pusil motorsiklo og duha ka mga sasyay sa gituhuang shabu. Sa follow-up operation sa joint team sa Pulumlok og Tupi PNP nasiplatan nila ang miipsot usab nga usa ni ining kauban nga si John Mark Orang Datang sa crossing Palkan dito sa Pulumulok. Si John Mark nakabaton sa grabing samad pinusilan human nga nakiga pinusilay sa mga kapulisan o gideklara nga dead on arrival sa ospital. Nakuha gikan kaniya pinaagi sa SOCO team ang 38 revolver bala og basyo o gaingoman kining ang uban pang mga bala nga anaan na sakmit nga na sa iyang lawas. Tinig ng kanayunan, tinig ng bayan. Alas 5:44 ang atong oras kadtong langkob sa atong mga balitang probinsyal karong buntaga. Sa atong pagbalik atong suwayang makauban ang hepe sa Arakan Municipal Police Station kalambigit nining minor de edad nga nasikpaw sa kapulisan human kuno nga nalambigit nining pagpangdagit og motorsiklo. Atong sayrong dugang detalye niya na human lamang ining pipila sa atong mga pahinumdom. Ang adon na sa inyong orasan, 44 minutos na human milabayang alas 5 sa buntag. Feel real paradise, fresh air, crystal clear beach, beautiful sunrise, and romantic sunset. And the best unforgettable island getaway experience only at Punta LA Resort, Samal. For the most relaxing moments with your family and loved ones, corporate events, weddings, birthdays, reunions, team building, and any occasions, or just a chance to get away, Punta LA Resort is your perfect setting. Breathe, enjoy, and be free from the stress and noise away from the city at Punta LA Resort, Barangay Tagbaubo, Island Garden City of Sama. For bookings and reservations, call or text 0930-820-5731 or 0919-802-6792. Like us on Facebook at Punta LA Resort and share your Punta LA Resort moments or follow the conversations using the hashtag Punta LA Resort. Punta LA Resort, your tropical island escapade. Panmas ganado sa produktong sigurado MMV's Premium Muabags pag-asenso ang inyong mga baboy, manok o bibe bakaw, kapayo, kanunay, pakana o MMV's Premium arong paspas ang pagkangko maayo ang resulta MMV's Premium maayong magpatubo. Tinig ng Bayan, Tinig ng Bayan sa 105.7 Joy FM. Oras sa Pilipinas sa 46 minutos human milabay ang alas 5 sa buntag. Kagahapon nga daw mitumaw kining usa ka impormasyon nga adunay minor de edad nga nasikop pa kuno din sa may area sa Arakan North Cotabato human kuno nga malambigit nining pagpangdagit og motorsiklo. Dugang detalye na mangayog kitag kasayuran na pinaagi sa hepe sa Arakan PNP si Captain Edgar Alan Espadera at makauban karong buntaga. Hello sir, mayong buntag. Live ta. Ngayon sa programang Tinig ng Bayan sa Joy FM Kidapawan. Si Andrew Kini sir, mayong buntag ka nimo. Sir, mayong buntag po no, din sa nagpaminaw sa Joy FM. Opo. Kidapawan. Mm-hmm. Sir, gusto namong makisayod lamang no, although minor de edad man kini, di pwedeng mabutyag ang pangan ini. Sir, how old kining minor de edad og sa unsang paagi ni nasikop sir and how come nga na-link kini dinha sa pagpangdagit og motorsiklo? Tuli sir no, sa pag-interview na mo, ang tinuod niya nga edad ani 18 na. Ah, 18, okay. Sir, no? Mm-hmm. Dili na minor. Hindi na minor, sir. So, oo. Sir, sa unsang paagi nasikop ni sir? Kining bata, nag-kuan niya siya katong nagdagit siya og motor no, 9:30 kahapon. Then na kuha niya siya na bali ikuha niya ang katong motor ni bali duha ni sila sir sila duha ni sila ni ang usa ani si kuan si alias Gugu Hungko Tulangon. Then na bali siya ang nagkuha og motor no. Gi-agyan nila gidala nila pa kuan
di apas man sila sa angkwan, nakita sila sa Tagiya, sir. Mm-hmm. Mga tungan, aptan sila din pagkabot. Idala sila sa barangay hall, sa dato man kilarakan ko tabato, gisurinder nila. Mm-hmm. Ah, okay. Yeah, sir, pwede ba nimo mabutyag kining pangangyod sa duha ka mga suspect, sir? Kadi naman dahil ni mga minor di edad. Ah, dili minor na yung si Hong Ko, sir. Kining usa. Dili kay gikuan man na mo, gi-interview. Oo. Oh, so, oh. Nagkuan yun siya nga 18 siya. Oo. Oh, unsay pangan ining main nga suspect, sir? Si Jendig 14 Mohal. Ah. Taga-kuan, taga-barangay New Cebu, President Rojas. Din oh. Si Gugu, alias Gugu Hong Ko Sulamun. Taga dato man tangkil arakan ko tabato. Mm-hmm. So pangutana mi sa mga sa barangay dili pud na nila nikilala si Gugu Hong Ko Sulamun. Mm-hmm. Pero wa mag istorya kung na saan sang paagi naabot ni din ha sa area, sir, nga wa man gani dai makaila kaniya. Kinsa kining gi kawatan og motorsiklo, sir? Gisuway pagkawat ng motorsiklo si Jandig Sarabia Jordan taga kwantot dato man tangkil arakan ko tabato. Mm-hmm. So, saan sa pagi, gigukod pa ni sa kuan, sir? Kining tag-iya o gigukod pa sa barangay? Bali, nakita mangod ni sa... Bitang mangod ni ang kuan, kining motor sa gilid sa kalsada, no? Oo. Then, nakita sa kuan, sa tag-iya, nag-isakyan. Mauto nga, kuan nila, gigukod. Mm-hmm. Then, natan... Una to, gidala nila sa pan sa barangay hall, isurinder. Unsang klase ng motorsiklo ni sir, and how come nga napaandar ni niya? Tinimaw ni kuno, Honda Team X. Mm-hmm. 155. Then, ang kuno na ni sulti sa Tagiya, maski unsa lang daw na susi pwede. Oo. And kining duha, sir, is first time nga nakitaan din na sa area, sir. So, by usab sa statement sa barangay? Bali, maugin na, tama ka, sir, no, tama ka na bagulo nila na. Pero kining isa, naka-pan mo, nakadagan, sir, naka-sibat ba? Ah. Kining si alias Gugu. Mm-hmm. Nga, nagkanayon nga tagadiha ko, no, sa dato man tangkil. Oo. Oh. Ah, okay. So, away, nakailain ni sir, and this time, sir, may mga record na ba mong nakita din ha sa PNP? Kalam bigit ni ining nasikop nga suspect, basing na link sa uban pang mga criminal activities sa milabayang mga tuig? Well, interview na mo ning susan na dakta, no? Ang sulti niya si Tenencia alias Gugu, nadakta naman daw ni sa President Rojas ka Karnating daw. Mm-hmm. Pero gito na mo dito, gibirify, wala may record, sir. Oo. Basig lain nga pangalan ang gigamit, sir. Posible pod. Mao siguro, sir, eh. Mao ginang ilang mga kwan niya, sir. Kina-strategy. Mm-hmm. So, willing ba ang Tagiya, sir, sa motorsiklo nga pasang-atan o kaso kining duha ka mga suspect? Sir. Pa-kwan ang gin nila daw. Magatag sila kwan na complaint. Mm-hmm. So, today, sir, kinanglan ito mapasat karon aron dili nga mula pa sa holding period kining mga suspect nga nasikop. Tama ka, sir. Tama ka. And this time, sir, bisan pa man ining maong insidente, matawag ba natong isolated lang ni nga panghitabo din ha sa Arakan, sir? Oh, sir. Tama ka, sir. Kay Pormir ka sa paglingkod na ko, dari wala may mga naitabo nga karnamping pa. Mm-hmm. Mau pa ni na kwan na time. Mm-hmm. How true nga ang nasikpaw nga suspect, sir? Unsay na recover ninyo din sa kaniya, sir? Adunay taho manggod kani adto kagahapon nga adlaw nga aduna po daw ni unsa man ni suspected shabu tuod ba ni? Oh, kay ang nahitabo ani, sir. Mm-hmm. Pagabot sa dito sa barangay hall, oh, isurinder nila din nga nagbiyakuan mo ni nagayogakuan naglisensya sa kay kagawad ba na mag-ihigod. Oo. Then gisundan man ni kapitan ani kagawad para masiguro di makadagan. Mm-hmm. So nakita niya nga may na ikwa sa kuan sa bulsa. Then gibutan sa buo. So nakita man ni kagawad na granada di ay. Oh. Pati kuyawan eh. Mm-hmm. Ni kagawad. Kuyawan, di. So, gikuan niya, di balik, girekisa po niya. So, may nakita po siya nga kuan, kanang marijuana. Oh, marijuana.
Ah, okay. So asa kuno gikan ni nini nga suspect ining Granada, sir? Siguro siya dito daw ni saya ang kan kauban katong kay alias Gogo daw. Gihatag niya. Dito si alias Gogo pud daw na toy pusil to mao na nga gi pantod namo kunatan gi nagadto. So this time kumbinsido ba ang kamo sa inyong level, sir, sa nanay mong statement nining mong suspect, sir? Tama ka, sir. Kumbinsido mi kay nakuhaan man gid og sir Granada. So Granada o marijuana, sir, ang nakuha gid kaniya. Okay, maragla pag ani tulog nga ni pagkanaw na mo ni saya pag kuha na mo dito. Maragla tulog pang bata. Ah, okay. So kini madugang nga na sa iyang kaso karon, sir. And kining pagbitbit ra bag explosive, murag gawa ni bail ba? Wala gid, sir, wala gid. Explosive man, sir. Oo. So in terms of filing sa kaso, sir, kinsay mag-file ining pagtakin inig kuan, sir, explosive, ang PNP ba mismo? As complainant. PNP, oh, sir. Oh, PNP, sir. Kami na ang Diresay Station, sir. Oo. So malink ba ninyo sa ubang mga grupo din, ha, kining nga maong suspect, sir? Wala kami ginapan kami ga verify kami, sir. Kung nai-link ni nga sa mga nahitabo diri sa na mga previous na mga incidente, sir. So karon, sir, basin aduna kay mamahimong mensahe labi na sa mga residente niya, basin aduna ya nakaila, pwede bang muli-li din, ha, kay basin kiniusab ang mga nagpaluyo sa pipila ka mga insidente sa pagpangawat dinhang dapita o sa mga sikbit ninyo nga mga munisipyo karon, sir? Sa gapaminaw, no, sa Dresarakan nga naluhag ta mo nga kung pwede mag-ato mo sa station kasi makita niya ng suspect nga ning nagahimo diriga dautan sa Arakan, no, din ginano kanto na ko nga magbantay-bantay puta sa karon murag nagakwantod sila, no, na may mga ginahimo sila sa pati na sa ubang nga lugar, no. So basi diri na pud sila magkuan sa Arakan, so ginawa ang yun ako mga katawan na magbuligay ka, no. Kay ma-identify man po ninyo na kung kinsa ang nasa lugar nyo, kung di ninyo kilala, may nakita mo na di mo kilala, na pwede na ma-inform me, no, ang PNP. So maulan po, sir. Okay po. Daghan kayo nga salamat, Captain Edgar Alan Espadera, sa panahon nga imong gihatag ngani sa Joy FM Kinapawan. Mayong buntag, sir, og amping kakanunay. Salamat, sir. Salamat. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan sa 105.7 Joy FM. Inyong nadunggan ng hepe sa Arakan Municipal Police Station. So dili din ni minor de edad, hamtong na hingkod naman din ng tawanan ni kining si Dave, no? John Dave, 14 na muwala. Oga si kining nakaipsot niyang kauban o saka alias sa Gogo ko, no, Gogo Hongko Sulangon. Ang gigamit nga address ini is taga Dato Mantangkil, pero mismo ang taga Dato Mantangkil wa makailan ini nga maong suspechado. Gisulayan dai pagdagit ining mga suspect kining Honda TMX 155 nga mandar pud dai ini suksukan nagbisag unsa, at least nagukod sa nanagiya og pipila ka mga residente didtong dapita hinungdan nga dada dito sa kining barangay hall. Dihang nangihi nakit-an pag yod nga adunay gi suksok dai ni, aduna pa dai ni takin nga explosive, dili gyud alang-alang, dili armas, dili bala, kun dili granada gyud ay ang gitakin ini. Hinungdan nga kini madugang pa nga sa iyang kaso, lain pa niini ang marijuana o suspected na marijuana nga nakuha gikan na kaniya. Alas 5:57 na ang atong oras sa karon, atong siren kini nga dugang taho gikan dinhi sa Dakbayan sa Kinapawan. Atong dawaton ang signal gikan kang tinig 13 Lizal Banga, mga tricycle kuno naga karera. Oy, lahi na og panginabuhi, ha, karera na, di na mamasayro. Detalye niya na atong dawaton gikan kang tinig 13. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Nagreklamo na ang mga residente sa Old PC Barrack sa Kinapawan City bahin sa kasaba nga dala sa mga tricycle nga nagakarera sa National Highway sa syudad mismo. Sa video post nga kuha sa usa ka concerned citizen, makita niini nga sa atubangan sa Our Lady of Mediatrix Cathedral gihimo kuno ang racetrack matag alas 12 sa tungang gabi. Gawa sa kasaba, makita sab nga peligro kini nga kalihukan tungod kay
kay naakop na nila ang tulo ka mga lane sa National Highway. Dugang pa sa report nga dili lamang mga tricycle ang problema sa mga residente sa nasangpit nga barangay ang nagakarera, kundi apil na sab ang mga bora-bora nga single nga motor. Para sa Tinig ng Bayan, ako si Tinig 13, Lizel Anyon Banga. Tinig ng Bayan, Tinig ng Bayan sa 105.7 Joy FM. Daghang salamat ka bang Lizel Banga sa nasampit nga taho. Oy, mga tricycle gaguko da. Asa na ang TMU karon? Kinanglan ni masiplata ni sa TMU o gaingon man sa PNP. Ato nang sayron mamahimong dagan sa panahon. Aduna kunoy bagyo. May na lamang din sa Mindanao. I don't know kung maapektuhan ba kita nining bagyo karon nga mipagan din sa atong nasod. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Karon atong siren mamahimong dagan sa panahon na nasa linya gikan pag-asa si Kaubang Roy Humawan. Tinig ng Bayan. Weather update. Weather update. Okay, ato lamang balikan ang signal gikan sa pag-asa. Pigado ang line 1. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Alas 5:59 ang atong oras. Alang sa inyong mga taho o ingon man kining dugang mga o mga mulo nga gusto niyo ipadangat, dai text lamang kana imo pagduwa-duwa. So 09500-272712 atong subliyo na 09500-272712 o 09771-825833 mga concern, mga reklamong gusto ninyo ipadangat, ato nang ipadangat nga na sa mga natungdang mga ahensyag, mga opisyal. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Ato lamang balikan ang signal gikan sa Pag-asa DOST dinha sa may Awang Airport. Aron na masayod kita ko na angay batang mag-andam garon og payong raincoat alang sa mga magmotor. Ana sa linya ang atong kauban gikan sa Pag-asa DOST, si Kaubang Roy Humawan. Tinig ng Bayan. Weather update. Weather update. Maraming salamat kay Andrew at mga umakasyo sa lahat po ng ating taga-subaybay. Narito ang kalagay ng panahon sa loob ng 24 oras. Ang binabantayan po nating bagyo na si Typhoon Fabian ay huli pong namataan kanina alas 4 po ng umaga sa layong 530 km silagang-silangan ng Itbayat, Batanes. Dala po nitong taglay na lakas na hangin hanggang 160 km per hour malapit po sa gitna at pagbugso na maaabot ng 185 km per hour. Ito'y kumikilos pa kanluran, timog kanluran sa bilis ngayon na 10 km per hour. Nakataas po ngayon ang tropical cyclone wind signal number 1 sa bahagi po ng Batanes at Babuyan Islands. Pinapalakas ni Bagyong Fabian ang southwest monsoon o habagat na siya ay nagdadala ng mga pag-ulan sa malaking bahagi po ng ating bansa. Samantala sa pagtaya po natin, dito po sa lungsod ng Kinatawan at kagabuan po ng probinsya ng North Cotabato ay makararanas po tayo ng bahagyang maulap hanggang sa maulap po ng kalangitan na may mga pag-ulan at pagkidlat pagkulog dulot po ng nasabing habagat. Ang hangin po natin ay magiging mahina at katamtaman mula po sa timog kanluran na may banayad hanggang sa katamtamang pag-alon ng karagatan. Tinatagwat ng ating temperatura ay sa pagitan po ng 22 hanggang 32 antas sentigrado. Ang araw po sumikat kanina sa ganap na 5:32 at lubog naman po ito mamaya sa ganap na 6:01 ng gabi. Mula po dito, sa Pag-asa DOST Cotabato Airport, yan aking ulat panahon. Ako si Roy Humawan. Tinig ng Bayan. Weather update. Weather update. Daghang salamat ka bang Roy Humawan. Samtang usa ka maayong buntag kay Joan Haniwan Antipuesto, kay Richard Caray. Maayong buntag usab kay Ridolfa Olandia Anela, kay Jenny V. Agpalo Valdez, mayong buntag, o kay Annabel Ko, mayong buntag, and kay Pipay, mayong buntag day, and kay Shane, mayong buntag, o sa tanang mga tigpaminaw ngani sa inyong tulumanon, o sa atong mga kingsunan din na sa may barangay niyo kulase sa may tulunan. Wala kita igong oras sa atong pagbaraguban sa unang hunat sa programang Tinig ng Bayan. Musulun na si Kaubang Loy Rosario alang sa dugang hisugutanan karong buntag. Kini si Tinig 43 sa atong partner nga rin, atong kauban din si Kaubang Grace. Manamit kanyog magaingon, ang nagpakabanang katawhan may mataog dalungan sa malambuon nga kadilingban. Mayang buntag, kanatong tanan. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan sa 105.7 Joy FM. Ang iniinom mo, dapat hindi basta tubig lang. Kailangan ligtas at malinis ito.
Magpa-deliver na sa sulit na presyong 35 pesos per gallon and 3 gallons for 100 pesos free delivery pa. Protektahan ang buong pamilya. Uminom ng ligtas at malinis na tubig. Ang Yaki Purified Drinking Water. Para sa inyong orders, tumawag sa telephone number 064-572-3738 or cellphone number 0912-326-8160. Yaki Purified Drinking Water. It's